Bakalang Buwan, galap na usa ka oras nga programa. Maghatod kaninyo sa mga katikaran, may kalabutan sa kalambuan, dili lamang sa komunidad, apan sa kinatibukan. Kauban, si Attorney Carlo Nograles. Bakalang Buwan, galap na. Mayong adlaw, anayan na po kita sa laing hugna sa itong programa, ang Kalambuan Dalatanan. Kininyo higalas kahanginan, Rafi Bermejo. Kauban gihapon, siyempre, ang atong co-host, ulay laing kundili si Saldi Chato. Mayong adlaw, Saldi. Mayong adlaw sa itong mga televiewers, sa itong mga sukitig paminaw, dari sa itong tulungan ng Kalambuan Dalatanan. O guys, siyempre, ito kapag-isikutan ka nung Raf, ang Congress Christmas break. Kanya, siyempre, Congress work and schedules. Og ang Nograles Sports Team Project sa USEP, og ang protesta, no, election protest sa Team Nograles, og siyempre mga pangutan na sa barangay. Muna itong mga pag-isgutan dari sa itong Kalambuan Dalatanan. Right? Okay, dagang salamat, Salds. Siyempre, Saldi, no, dili na ito mapadayo ng atong programa sama sa gihapon. Kung dili na ito kauban ng atong pinanggang dinapit o bisita, walay lain ang congressman sa unang distrito sa Dakbayan sa Davao, si Congressman Carlo Nograles. Yes, maayong adlaw kaniyang tanan sa tanan natong tigtanaw sa atong programang Kalambuan Dalatanan. Maayong adlaw ug syempre padayon kita sa atong programa ug sa atong paghatag og mga tubag sa mga pangutana gikan sa katawhan. Okay, Congressman, sayod mi nga bakasyon karon sa Kongreso apan murag misamot magkabisi ang Congressman sa unang distrito sa Dakbayan sa Davao. Unsa bay nakapabisi karon sa among Congressman? Well, actually, Raf, ang Christmas is usa sa pinaka-busy nga season para sa usa ka politiko gawa sa eleksyon. Ang sunod ana ang Christmas gift kay syempre daghan kitang mga higala na gusto nato taga anong kalipay ug syempre natay mga Christmas party na daghan magpa-sponsor. Then of course panahon ka na magpasalamat kita sa mga tao na mitabang ka na to, misuporta ka na to. So, aging pagbalos sa ilang pagsuporta, kining paghatag na to, palipay, panahon sa Pasko. Siyempre, mga reunion, gikan sa ato mga parente, mother side, father side, sa side po sa akong asawa. So, it's always a busy time pag abot sa Pasko. Okay, Congressman Carlo, daghan ang gusto masayod. Kung diri ba daw ka sa Dakbayan sa Davao, nagpasko. Yes. Duyog ang imong taga-suporta sa unang distrito sa Dakbayan. Yes, of course. Siyempre, dili man mawala, no? Every Christmas, naghahatag kita ng parties para sa atong mga leaders. Bisita ta sa atong mga barangay, bisita sa atong mga constituents. Yeah, siyempre, napoy nagpa-sponsor sa atong sa ilang mga Christmas party. So, yung manintay na naagid kita. Basta panahon sa Pasko, it's always been traditional na ang Nograles family dito sa Davao City. So, we make it a point na at least, kauban na ito ang ito mga support sa higala. Higala, gikan sa, labi na sa mga barangay, no? Labi na karon kaya siyempre, congressman na ta, so, half of the week na kita sa sa Manila. Ata sa Kongreso. So, pag panahon sa Pasko, siyempre, na medyo taas-taas ang Christmas break na makauban na ito ang ating mga katawahan, ang ating mga higala din sa siyudad sa Davao. Okay. Kaya salamat. Anya, Congressman Carlo, daghan po ang mga nagutana ba dito sa ating mga siyudad sa Davao? Di ni po ba nag-Pasko si former Speaker Prosper Boy Nograles dito sa siyudad sa Davao? Yes. Actually, ang ibang pamilyang Nograles, basta panahon sa Pasko na nami diri. So si Speaker Boy Nograles po, actually very active po siya dito sa atong mga activities para sa mga constituents na ito. Kauban po siya, labi na sa mga reunion na mo sa atong mga leaders, na po siya. Yan, nag-suporta po. Nga na po siya, ginahatay mga palipay po, gikan sa yang kaugalingong pagsuporta, gikan sa yang sariling budget, na mo po siya, ginahatag po. na palipay para sa atong mga katawhan. So, siguro kay, kurag naanad na siya na every Christmas mo nang iyang ginabuhat. So, bisan private citizen siya karon, nalang gihapon ang iyang paghatag palipay gikan para sa atong katawhan. Daghan kayong gusto masayod sa Congressman Carlo Nograles. Kung unsa gyud ang kasagarang Noche Buena
sa mga Nograles agig pagsaulog sa Pasko ba? Well, pag Christmas Eve, December 24 hantud midnight, nami diha sa side sa akong amahan sa Lozano, Castillo, reunion na sa mga Lozano, Castillo, Maniquis side. And Nograles, no? Tapos pag abot sa before mag patak ang midnight, balik kami sa among balay para kami-kami na lang sa mga Nograles sa Migson. And then after that Christmas morning kauban namo ang Bendigo side ug syempre ang Montemayor side. So mao na siyang among murag imong practice pagabot sa Christmas. Okay. Ang Pasko dili lang panahon sa pagbinayloay og regalo Congressman Carlo, apan higayon usab sa pag pamalandong sa bag-ong mga tinguha sa katawhan alang sa ilang gusto makabot ngadto sa maabot nga bag-ong tuig. Ang pamutana, unsa pod kaha ang mga pangandoy o tinguha nga naa sa listahan ni Congressman Carlo Nograles? Well, simple lang man, no? Ang akong wish na I will be able to represent the first district well, no? Mm-hmm. Sama sa akong ginubuhat sa pagsugod sa akong termino isip kongresista, na makauli ko og mas daghang mga proyekto, mga kayuhan para sa atong mga katawhan. Na katong mga balaod na akong gi-file, ang mga bills na akong pending na file na ginapunta, mahimo siyang balaod, pasar, no? And then, of course, yung protesta sa Team Nograles, ginapunta, mahibawaan nato kung unsay kamatuoran sa nitabo last May 10. And, of course, good health para sa akong pamilya and happiness and good health po sa tanang pamilya din sa siyudad sa Davao o sa tibok na sa tabog nato. Okay. Isgutan nato ning mga trabaho sa Kongreso sa Aldi, no? O kining mga umabot ng mga schedules ni Congressman Carlo. Congressman Carlo, nagahin ni mo ang unong kabulan diha sa Kongres isip representante sa unang distrito sa Tapayas, Davao. Mahingon ba ni mo nga nakabuot na ni mo ang imong mga tumong o tinguha isip Congressman sulod niya ng unong kabulan, Congressman Carlo? Well, sa first 6 months, syempre, naatay mga set of objectives, no? Mm-hmm. And I'm happy to say, sa first 6 months, murag nakuha man nato ang tanan nato mga objectives, no? Sama sa, una sa tanan, syempre, pagka-elect nato isip kongresista, gusto nato na makuha o kabot nato ang mga maayong mga komitiba na makatrabaho gyud tag sakto, makarepresentar tag sakto para sa atong mga constituents sa First District. So, bulahan kayo ta na as a representative sa First District, swerte kayo na nakuha nako katong first of all assistant majority leader, then nakuha nato mga committees on health, on good governance, on dangerous drugs, and all the other committees, Committee on Transportation, na himupatang Vice Chairman sa Human Rights. So these are good committees na makatrabaho kita, sakto, makarepresentar ta, makahatag ta sa atong tingog, gikan sa First District, o isip ko sa ka Pilipino po. No? Then, gawas niya na, syempre, naayon mo ba na nga itong pag-participate diha sa plenary, ang pag-representar na ito, o pag-participate nato dito sa mga committees nato. Then para sa mga projects, nakauli man pud ta og nagpadayon man pud ang ato mga projects sa First District. Kaya ang unang kantsaw na dili daw nato mahatag ang mga projects na murag naanda na sa atong katawhan sa First District. Ingon nila maglisod si Carlo og hatag og mga proyekto, mga kaayuhan, mga programa sama sa gibuhat sa iyang amahan. Pero karon nakita nila na nagpadayon na atong mga scholarship, nagpadayon na atong mga CMAP, nagpadayon na atong mga livelihood, bisad ang atong mga infrastructure projects, nagpadayon lang gihapon. Then, overall, satisfied man po ta sa nahitabong barangay election. Although na atay mga higala na wala na kalusot, pero sige lang, next time. But majority sa atong disuportahan. Nakalingkod man. Nakalingkod o balik ang uban. Ang uban, mga bago, ang mga kagawad, mga bagong kapitan. So, naalang gihapon ang atong presensya sa tanang mga barangay sa First District. Bisa na ay nagasulti na ma-wipe out daw sa barangay election, pero misamot manggani kadaghan ang yes. Mga kapitan na nisuporta na. So, nagpamatuod lamang ka na ang pagsuporta sa atong katawhan, sa tanatong mga programa, nagpadayon lang gihapon kay ila man ang gihatag sa atong mga gisaligan diha, na malideres sa lain-lain barangay sa First District. Of course, naatay mga objectives na gusto pa nato, ginapaningkamutan pa nato na makuha sa makabot sa susama sa kining sports dome na unta matapos nato.
panikamutan nato na of course na patay mga coming programs na hinapunta this 2011 magpadayon ug matagaan ug madugangan pa nato sama sa atong PhilHealth program, mga infrastructure projects ug uban pa. So for the first 6 months, I'm very satisfied with what we've accomplished so far, and I hope na kining umabot na bagong tuig 2011, mas daghan patang blessings na magkuha og mabubo para sa atong mga katawhan sa unang distrito. Okay. Kung imong hingal lang ito, may importante butang imo nang nakabot niya sa Kongreso, Congressman Carlo, unsa ka katong mga butang? Well, I'm very happy with the way katong mga proposed legislation, ang mga bills na akong gi-file, no, has been progressing. Susama sa katong gi-file nato na additional drugs court para sa siyudad sa Davao, it's already in the process, no. In fact, it's already been approved sa committee level, sa Committee on Justice. Ug katong bill po nato, additional family courts para sa Davao City, na-approve po na dito sa Committee on Justice. And then napatay katong bill na criminalizing financing of terrorism, na discuss na rin yan sa Committee on Justice. Unya katong freedom of information, no, it's already been discussed. And kining juvenile amendment nato sa Juvenile Justice Act, no, it's already been discussed. Gani karong umabot ng January, magkaroon na tayong technical working group para ana. Then of course kining Commission on Human Rights, ang bagong charter sa Commission on Human Rights, kita pud ang nahimong chairman sa technical working group, so we'll be able to thresh that out, and it will be sponsored by the committee. So kining nga mga accomplishments kay ang kongresista mababalaod man, so syempre dako kayong accomplishment kana para sa usa ka mababalaod na makita na katong gi-file or gi-propose niya mga bills dito sa House of Representatives, makita niya na murag nag-progress na, and you see that it's developing, and hopefully by 2011, before the year ends, sa 2011, it will be signed into law. So, mamani trabaho sa usa ka kongresista. Human sa Christmas break, trabaho na sab. Alang kini sa gingon nato ba kung Congressman Carlo Nograles, sa kasayuran sa tanan, kadto sa ba mabalik sab ang session sa Kongreso, Congressman? Sa January 17, session namin after the Christmas break. Gani, sa January 24, na ako'y schedule na maghimong chairman po sa technical working group na mag-deliberate dito sa amendment of the Juvenile Justice Act, na ang gusto sa mga kongresista na i-lower ang age of exemption, na imbis na 15 years old and below exempted, himuon ng 12 years old. Kaya murag i-abuso naman yung Juvenile Justice Act, na actually mao kini ang ginareklamo po sa mga kapulisan, na katong mga ginagamit sa mga sindikato na mga bata para sa mga krimen, kung makuha, madakpan sa polis na nay gunit-gunit nga birth certificate. Kaya kung ipakita nila sa polis na birth certificate na under 15 sila, walay lain mahimo ang polis kundi buhian ang bata. So karon, ang among discussion diha sa Kongreso na to solve the problem, we have to amend the law, ang Juvenile Justice Act, na ibalik na to sa 12 years. So katong 12 years old and below, mo na silang exempted from criminal liability. If you're above 12 and you acted with discernment, then you will be held criminally liable. So karon, kung mao ni ang buhaton sa mga sindikato, mapasar kining balaod basig magamit. I hope na dili sila maggamit og below 12. And I hope na katong mga below 12 dili man pud mapagamit. Pero sa tanaw nako, above 12 man good, murag dili na maka dili ka naman makaingon na ang bata above 12 years old walay discernment, or dili niyan makita kung unsay husto, unsay mali, unsay tama, unsay mali, di ba? I think above 12 they're already high school, no, kung first year high school. Pagabot nato sa first year high school, murag kabalo naman ta kung unsay tama, unsay mali. So para ka namo, it's important that we lower the age of exemption from criminal liability, balot nato sa 12 years old. Na inagasulti na this is violative of the rights of the child. Pero kita, we are signatories to the United Nations Convention on the Rights of the Child.
And ang ilahang recommendation is that i-exempt from criminal liability